Naa si Papa ba? Sa mga lalaki no, mo dyan ang apas ninyo ba? Sige na gud. Mura mo kay way love sa kuha. Love nang gilito kay mukis man. Oh, perti lagi mingawa lagi dire. Oh, asa na imong classmate na dili man ko magkita? Wala pa siguro sila naabot pa. Ikaw nak, nagduda ba ako sa imong nakalakaw? Basig lahi na na. Sus, bata pa ba ba? Lisod yung paskildaan mo. Unsa man katiyo oy? Magapilapil po kag suso ni Papa ba? Lahi mo lalaki ron. Imo ra pagbabae gusto. Sus nak. Oh? Nagduda na ba ko sa imong porma ha? Kabalo na ba ka pangumuto-umuto ron ha? Dili man gud tiyo, apil-apil jud ka ba? Ikaw tiyo ba, tutsar kay ka. Pero ba ini mong ibuga kay mama sa una ha? Ay sus, wa ko nadlok mo kariba sa kuha ni kay di ni plito si imong mama jud. Dindin, asa man ka? Mulakaw sa ko ba? Kanang lakaw-lakaw nimo ha. Uyab-uyab na po nang atuon nimo din ba? Sus, si Papa ay ulitaw na bitaw ko. Sus din, di ko gusto maguyab-uyab ka din. Bata pa kay ka din. At timana sa niyong pag-eskwela. Sus, Papa ay nagsabot mi karon ba nga magkita merong adlaw. Sus, din, dili lagi ko musugot na. Din! Uy, hala. Gidala may ang papa guyon. Isa man na siya wa may klaro kasabot. Ingon pa siya nga pwede ko mo case iha karon niya. Himan-himan gidala day ang papa. San, tara san, tabi-tabi sa dito. Mintra sa pabot siyang classmate. I'm watching you. Si tiyo ba? Ay siya ba? Uy, ayaw ba? Dali ba, dali ba? Naa si Papa ba? Unsa man kayo kung kay klaro? Gusto mo siguro ka masakpan ko siyang papa. Bigay mo sugot si Papa no nga ako ra isa mo anhi. Na, sama na yung kay klaro eh. Unsaon na lang ta akong gihangyo. Ikaw ba, maura jud nimong giapas sa kuha ba? Mingo na baya ka tong gihangyo na ko sa imo ha. Sa mga lalaki no, maura jud ang apas ninyo ba? Sige na gud. Mura mo kay way love sa kuha. Love nang gilito kay mukis man. Sakpan di kang papa ron. Dila ra jud way labod nimo ron. Kung makasakop. Sige na be. Be ko kalimot sa imong sala ha. Kinsa man to si Angel? Unsa Angel? Ung kaila na. Wa kaila. Pero ti man yung chat-chat duha. Ay, classmate maguna ko to si Angelo. Angel lagi butang. Palusot na sad. Mga laki jud oy perti katikon. Sige na ba? Sige na gud. Masakpan gitang papa kaisa lang ha. Lagi, kaysa ra lagi. Oh, sugpiyong ha kay maulaw baya ko. Aw sige, kana ra man day. Sige, piyong na. Sige ha. Nya, usap pa ka? Sa kuha di ay, di ka mo kes?